Mga banned nga living products gisakmit sa Food and Drug Administration ug NBI. Mga langyaw nga insik nga tigdumala sa mga tindahan, susihon kung legal ang ilang pagnegosyo dinhi sa nasod. Batan-ong binilanggo sa Medellin nga nawala, mibutho dito sa Bacolod City. Pagbaha panahon sa tingulan, nahimong babag sa pag-eskwela sa mga bata. Mga classrooms nga nahimutan sa danger zones padayon nga giklasihan. Mga pulis ug barangay officials gidudahan nga mga drug protectors sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Lalaki nga gituhuang nalambigit sa gidili nga drugas gipusil patay. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Aniya na ang mga balita uban sa kinitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Huwebes, petsa 5 sa buwan sa Hunyo. Tuig 2014 ako si Glenn Soco. Inyo sabning madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM Cebu alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Duna nay gihimong investigasyon ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Bahin sa taho nga dunay mga pulis nga protektor sa mga drug pushers nga naglihok sa mga bukirang barangay sa syudad. Duna sa pagduda ang hepe sa kapulisan sa Talamban nga posibleng mga barangay official sab ang protektor sa mga drug pushers. Andrea Patanya, Sugin Limi. Giimbestigar na karon sa Cebu City Intelligence Branch ang mga taho nga dunay pipila ka mga pulis sa Talamban nga drug protectors. Gipresentar ang maong isyu ni Vice Mayor Edgar Labella atol sa Police Coordinating and Advisory Council meeting, human siya nakikitagbo sa mga barangay officials kinsa ng reklamo sa nagkagrabing problema sa droga sa mga bukirang barangay sa Cebu City kay di kunudakpon sa mga pulis nga na-assign sa Talamban. Gibutyag ni Santander nga nakadawat sab sila og samang report apan kinahanglan pa kini nilang i-verify. Nakadungog na sab sa taho si Talamban Police Chief Senior Inspector Bienvenido Miral ug giawhag niya ang mga reklamante nga nganlan ang maong mga pulis aron imbestigaron. Actually, we've been receiving reports about that na kay diri man gyud na mismo ang gitawag na tong counterintelligence report no. We're still validating those reports. Nangamo lang gusto is to strengthen sa sa reporting ma'am. Hoping na pag na-understand ng mga witnesses ma'am. Ako kita to ako yan yung nila nga after mo once in the open ay mabuhatan ako mabuhatan ako kapidate para makuha ang appropriate action. So ang ilang giyangyo nga mo apil may patambungon may sa session nasa kirumana at sa pula na isulti o pizza. Dugang ni Miral nga dunay posibilidad nga mga opisyales sa barangay maoy nagproteher sa maong drug pushers. Posible naging ginagay sa atong assessment dili kung sige mas kapitan. Posible nga tagadiya na may dugay na maguna po na diya. Tawa ko pumatayan nga rin ako tangutana ko sa mga kuhan diya. Tagadiya naging puno na sila. Samtang gihangop ni Santander ang sugyot sa PICAC, nga pabutang nga nagirog police detachment ang mga bukirang barangay sa Dakbayan aron pagtabang sa pagsulbad sa maong problema. Kung tanawon na nga lugar din nito is kung may bago nga sakyanan dito nga mga ito, sunog na good. So, sakto ba ang recommendation to put up a detachment siguro or kung good na enough personnel sa PNP nga naalit ito. Andrea Patenia, News 5. Banned slimming products gisakmit sa Food and Drug Administration. Gikan sa duha ka tindahan sa Dakbayan sa Sugbo. Mga tindahan gidumala sa mga langyaw nga insik. Sugin Limi, King Perez. Pinaagi sa search warrant nga giluwat ni Judge Gilbert Moises sa Cebu City RTC Branch 18, gisakmit sa Food and Drug Administration sa DOH ug NBI ang mga banned slimming products sa duha ka mga tindahan sa downtown Cebu City. Ang girade mao ang Beauty Shape Cosmetics nga nakarehistro sa pangalan sa usa ka Maricar Panerio nga nahimutang sa Dalan San Chanco. Laing girade ang Julian Merchandise sa may Dalan V. Gulyas ug Pelaez nga nakarehistro ubos sa pangalan sa usa ka Rinirlo Chavez.
Sa Julian Merchandise nakuha ang usa ka gatos ka karton sa Hokkaido Slimming Pills nga mo kantidad og 175 pesos matag usa niini ug mga slimming capsule ug coffee. Samtang sa Beauty Shape Cosmetics nakuha ang 11 ka karton sa Hokkaido Slimming Pills ug uban pang band slimming products. Apan gipasabot niining nagdumala sa Julian Merchandise nga wa siya masayod nga band na ang maong mga produkto. So you have idea that these are fake, sir? 我唔制，我真正唔制，我實在得切睇。 Usa ka buwan nga gisusi sa NBI 7 ang duha ka mga tindahan nga gidumala sa mga langyaw nga insik. Matod ni NBI 7 Director Attorney Max Salvador, gi-verify pa ang mga identity sa mga langyaw ug ilang susihon kung legal ang ilang pagnegosyo dinhi sa Sugbo. No, they were just invited to verify their identity. Kasong kalapasan sa RA 3720 kung Food, Drug and Devices Act nga ipasaka sa mga tag-iya human masakmit ang maong mga produkto. As usual, we will file charges against them in accordance with yung provisions ng law dun sa pagbebenta ng mga banned products. Lakip sa mga epekto sa mga banned slimming products mao ang cerebral hemorrhage, muscle tremors, psychosis, coma, pulmonary hypertension, non-fatal stroke, non-fatal heart attack, extreme fever ug rapid muscle breakdown. Panawagan karon sa NBI 7 sa mga Sugbuanon nga magbantay sa mga pamaliton nga slimming products. Lakip na niini kung gidili kini sa Food and Drug Administration aron malikayan ang mga negatibong epekto sa paggamit og banned slimming products. Ang long-term effect nito, nakakasira ng ulo. Kaya kahit mataba ka na akala mo, payat ka. King Perez, News 5. Nasakmit sa kapulisan ang mga materyales nga gigamit alang sa paghimo og paltik nga armas. Usa ka rig gihimo sa sakop sa intelligence sa kapulisan sa probinsya didto sa Danao kagahapon. Nakuha ang duha ka push drill, 5 ka bench vise, 2 ka bench grinder, 4 ka 5 pistol pattern frames, 7 ka lower pistol slides nga wa pa mahuman, 3 ka barrels ug 23 ka magazines. Nakaikyas ang tag-iya sa shop atol sa raid. Matod sa hefe sa intelligence sa kapulisan Rodolfo Albotra, mano-mano ang gigamit sa ilang nasakmit. Dili nasama kaniadto nga dagkong makina ang gigamit sa paggama sa paltik nga armas. Nagpamatuod kini nga nihinay na gyud ang negosyo sa illegal nga armas sa Danao. Kaniron backyard man gyud na nato, makita nato mo yung gingon na ginina nga kung makita nato ang craftsmanship karon layo ra kay na sa mga previous seizures nato sa mga spare parts kay gigamitag machine kani manual na lang ang gigamit nila. So we could say nga katong operations nato previously which we were able to confiscate several machines really affects the production of those firearms in Danao City. Yes, I could say nga there was a reduction of 50 to 70% of reduction of the firearms. Lalaking gidudahang nalambigit sa ilegal nga drogas, gipusil ug namatay sa wa mailhing tawo nga nagmotorsiklo. Ryan Sorote, Sugin Liming. Sa gihubukan ining kandila, nahagba si Arnel Alegres, 42 anyos, suwan po sila kagahapon sa hapon sa Sitio Abono, Barangay Pahak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Duha ka mga buto sa armas ang nabatian sa mga residente. Diyang ilang gisusi, nagkadugo na ang biktima samtang nangayog pakitabang. Gidala kini sa Bactan Doctors Hospital, apan namatay kay naigo kini sa ulo ug liog. Gingong kastorya sa biktima ang usa ka Fernando, dihang giduo lang biktima sa nagmotorsiklo nga gunman og gipusil kinsa dali sab nga misibat. Duha ka basiyo og usa ka slag sa kalibre 45 ang nakuha sa kapulisan sa crime scene, uban kining tulo ka gagmayng pakete sa gituoang shabu ug mga drug paraphernalia. Ako kayo kanang possibility nga ang motive sa criminal is about on illegal drug activities kay atong nakuhaan sa posisyon ang biktima og kanang tulo ka gagmay sa shabu. Dunay posibilidad nga wa karimit ang biktima nga nasutang lakip sa watchlist sa mga drug personalities sa Mactan Police Station. Wa dayon makatuol sa Mercy nga wa nang iyang kapuyo kinsa katapusan ning nakauban dihang gihakutan siyag tubig niini. Na problema siya karon kung unsa ang pagbuhi ang ilang duha ka anak ug ang laing 9 ini ka mga igsuon. Gilagway niini nga buutan ug walay kaaway sa ilang lugar ang iyang kapuyo. Paano Aril, ngano si Aril pagiging ko ano kadahang bata Aril naghan sin bata ko si ugi kaluoy. Ryan Sorote,
News 5. Gipahibaw kagabi sa hepe sa Cebu City Intelligence Branch Police Superintendent Romeo Santander nga ilan nang napasakaan og kaso si Manuel Richards o si alias Pachoy nga gilambigit sa nagkadaiyang krimen sa Metro Cebu. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Kagahapon sa hapon, gifile sa Cebu City Prosecutor's Office ang kasong murder o frustrated murder batok kang Manuel Richards alias Pachoy. Una nang napasaka sa theft and robbery section niadtong Lunes ang kasong 3 counts of robbery and physical injury, ingon man 3 counts of carnapping. Lakip nga gipasakaan og kaso ang minor de edad nga bata-bata ni Pachoy alias Tambok kinsa gitumbok nga mastermind. Ang ilang lookout ug usa ka ginganlan og chain. Nadakpan si Pachoy ni adtong Sabado kinsa mo'y gitudlong responsable sa pagpangarnap og sakyanan, pagpanulis ug pagpamusil ni adtong Mayo 25 sa gabii sa Barangay Tabunan. Giklaro sab ni Police Superintendent Romeo Santander nga way kalambigitan sa krimeng binuhatan sa grupo ni Pachoy ang namatay nga si Teodorico Tolentino kinsa naangin sa pagpamusil ni Pachoy ni adtong miaging semana. Dunay witness ang kapulisan nga nagpamatuod nga gibutang ni Pachoy ang mga ebidensya sa bulsa ni Tolentino aron ma-divert ang investigasyon. Sayo po niya na may profiling sa mga suspects. So we have the names already. So it is very impossible nga malambigit si Tolentino sa maong cases, no? Labi na kung asa dapita, like to implicate sa grupo ni Pachoy, layo ra jud sa tinuod. Wala gyud labot si Tolentino actually. Gani ni execute sab og affidavit ang target ni Pachoy nga gingong dunay atraso sa suspect. Malaumon si Santander nga ilang madakpan ang mastermind sa grupo ni Pachoy. Kung na idea, so nangamo lang is ang thorough validation, no? Validation kung naagid dito. Pero we have the idea already nga nasa na itong lugar. Nangamo lang i-zero lang din mo. Ray Pasaporte, News 5. Human ang dulan duha ka buwan nga pagpangita sa 17 anyos na piniriso sa Medellin Police, nakita na gyud kini human mitahan sa kapulisan sa Bacolod ni adtong Biyernes. Nasuta sa ginikanan sa maong batan-on nga wa na magkadimaw ang tinubagan sa ilang anak. Andrea Patenya, Sugin Limi. Kasong robbery ang giatubang ni Jesse Aliamado Jr. alias Junjun, human pasanginling nanuli sa usa ka tiguang nga si Uldarica Villacarlos ni atong Setyembre sa miaging tuig. Nakita sa Provincial Social Welfare Officer nga doon na kini high level of discernment atul sa pagbuhat sa krimen, mao nga gipasakaan og kaso. Apan mipirma og kasabutan ang ginikanan sa Batanon ug si Medellin Police Chief Inspector Fructuoso Lim nga sa police station kini i-detain aron kanunay nilang mabisita. Padung nauntang madismiss ang kaso ni Junjun, human mipirma og affidavit of desistance ang iyang nabiktima apan kalit kining nawagtang ni atong Abril 17. Pasangil kani ato sa ginikanan ni ini nga nakaikya si Junjun, human suguan ni Lim sa pagpalit og sigarilyo, mao nga gipasakaan nilag sumbong si Lim sa Visayas Ombudsman. Dako ilang pagduda nga ang pagkawagtang sa ilang anak tungod sa pagsumbong ni ini kabahin sa iyang nasaksihang pagpalusot og iligal nga droga sa prisuhan sa Medellin. Apan sa mong phone interview sa hepe sa Bacolod City Police Station 4 Police Senior Inspector Argel Ancheta, mibutyag si Junjun nga sa dihang miikya siya sa Medellin Police Station, mihapit pa kuno siya sa ila aron mangayog kwarta sa iyang mga ginikanan. Ang iwan mga good niya, ma'am, atong pagsakas niya, murag itagaan siya kuan kanang kwarta sa iyang ginikanan ba. Tapos gikan Cebu, sakay sa aeroplano niya to Iloilo. Tapos gikan Iloilo, murag sakay na po siya sakyanan, as ang to nakaabot siya Bacolod, ma'am. Urot naman siguro yung dalang kwarta, tapos wala man siya kuan, wala man siya kaila diri sa kuan sa Bacolod. Ang ingon niya nga murag nakonsensya na daw siya ba, tapos murag kikapoy na po siya, mag-decide siya mo surrender na lang. Mato ni Lim, migawas na gyud kuno ang kamatuoran nga wa nila tagui ang batan-on ug gani nasayod kuno ang mga ginikanan ni ini kun asa siya paingon ug buot lang dauto ng iyangan. Mipadala na karon og sakop si Lim aron kuhaon si Junjun sa Bacolod. Ang tinuod ma'am ba, ma'am, pagpapaw ng kalibutan, ma'am. Katong ila, puro matupamaka. Karoon mahibaw na kita, nga ina, itaguan gila nila si Junjun, nakahibaw gila sila asa na pita. Ila na itong ito, nga sumbong ko sila sa ombudsman to cover up the story.
story nga wala sila kahibaw og asa si Junjun. Tubag sa amahan ni Junjun nga tuasab karon sa Bacolod, wa kunoy kamatuuran nga gihatagan nilag kwarta ang ilang anak ug wa sab sila masayod nga milarga kini padung sa Iloilo. Gitug-an sab niini nga wa na kunoy klarong tinubagan ang iyang anak. Wa jud. Amo bitong putan na siya dire nga kaya mong gibanan. Ako no sa kailang tao. O sa ilang? Naibaw pa mi kung niya to siya Iloilo ano magkuhan pa man magkasulasol. Ang taon na pagkatag ang wag nila maulis bay. Ini siya murag na-nervous si siya ma'am. Sabi siya kung siya malaya itabi among puta. Lain-lain niyang matubag. Mato di Provincial Investigation and Detective Management Branch Chief Rodolfo Albotra, kinahanglan gyud nilang kuhaan og insaktong affidavit si Junjun aron mahibaw-an ang tinuuray nga storya sa iyang pag-ikyas lakip na ang drug issue sa Medellin. Samtang padayon gihapon ang ilang investigasyon batok kang lim tungod sa pag-eskapo ni Junjun. Maybe we could, as of now, ang atong giwat na lang yun is nalay mga gumain mong gikuan. Siguro within this, maybe next week we'll be releasing our recommendation to the provincial director. Andrea Patenia, News 5. Laing tunghan sa dakbayan sa Sugbo, nasuta nga delikado sab sa landslide. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Gawas sa Busay Elementary School nga ngayon ang ibalhin, nagkinahanglan sa bugdakong atensyon ang Sapangdako Elementary School sa Barangay Guadalupe. Sukad nga gibalhin kining maong tunghaan dinhi sa iyang lokasyon, nahimo na kini siyang dakong suliran sa mga ginikanan sa mga magtutudlo labi na sa mga tinun-an tungod kay dinhi ining maong sapa sila mag-agian matag karon ug unya labi na kung padung sa ilang eskwelahan di naghatag kini siyang dakong risgo sa ilang kinabuhi labi na panahon kung mutaas ang tubig baha. Ang grade 5 pupil nga si John Alne, hapon pa ang klase apan sayo siyang mitabok sa sapa sa kabalaka nga muuwan na sabunya ug mutaas ang tubig. Hadlok, usa ato ko agi kung kusugang baha ato ko agi taytayan. Matod sa principal sa maong tunghaan, 70% sa ilang mga tinun-an dinhi moagi ug karon nga nagsigig uwan, nabalaka siya nga maapektuhan unya ang ilang klase. Usa sa gid-ana niya ang absence sa mga bata, usa gyud na siya nga problema nato dire. So ang performance sa school, low siya performance sa school. Kaya mga bata dili man pa ni eskwela. Sa higayong mubundak ang uwan, mando sa Cebu City DepEd Division Office nga muhiklin dayon sa mas luwas nga lugar. Ang principal, ang teacher, sa apil mo na silang drill no na unsa inigkuan sa kapadong na dito. Ang ato lang siyang gikuan na is kato immediate route nga dili mo agi sa sapa mga. Si Lola Prudencia nga dunay duha ka apo nang hinaot nga dunay tulay nga ibutang dinhi. Nay mabutang ag tulay. Dire para di mang problema ba og kanang magbaha. Kay pait kayo og magkusog ng tubig dire. Lisod kayo ay musuod pa man gani diha. Matod sa principal, dunay relocation site nga gisaad ang city government kanila. Isugid jud ko nila nga kanang pakaluoy jud mi nga dili jud mi unta dugayon kay simbak ko og madugay mong baw niya mukalit lang. Jinky Bargyo, News 5. Vice Mayor Edgar Labella rekomendar sa pagpalit og laing luna aron ibalhin ang mga classrooms nga nahimutang sa danger zones. Iyang giawhag ang mga nagdumala sa mga eskwelahan sa Bukirang Barangay sa pagpananom og dagkong kahoy. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limi. Gibisita ni Acting Mayor Edgar Labella ang duha ka tunghaan nga gireport sa Mines and Geosciences Bureau nga angayan ng biyaan. Kining daang building sa Busay Elementary School aduna nalay duha ka classroom nga nahibilin ug padayon nga giklasihan. Ato na sang hangyoon ang MGB nga ato sang ipa-reassess ug moingon ang MGB nga it has to be totally abandoned and that's another area of concern nga atong atubangon. We will recommend to the mayor nga i-negotiate for the purchase of that lot nga adjacent to the Busay Elementary School. Samtang sa Don Emilio Osmeña Senior Integrated School sa Barangay Buutaop, gikabkaban ug gipatag ang luyong bahin sa classroom aron dili mo dahili. Kini siyang building nga right after niya luyo buntod man ni. Oh. Pero pagkakaroon dili kita nimo ang buntod to na dito. Kay ato naman siyang gi-label ang back portion sa atong eskwelahan. So far since 2010 ko nasahin diri mga dagko na kay mga uwan baha nga na experience sa buot. Wala naman ko problema parte sa landslide. Ako yung gisuggest nga tamnan og daghan nga mga kahoy para makatabang sa pagpugong sa yuta.
So unya distansya naman ang school building. Uban nila Belia sa pagsusi sa mga classrooms, mao ang taga-office of the building official sa City Hall. Leslie Caminade Vistil, News 5. Pipila ka mga tinunan gikan sa mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda ania karon sa Sugbo nagpa-enroll. Matod sa Cebu City DepEd Division, dunay naggikan sa Tacloban ug sa pipila ka mga lugar sa Leyte ug bisan sa Bohol nga naigo sa Linog. Matod ni Cebu City DepEd Division School Superintendent Rhea Mar Angtod, ubay-ubay kanila ang nagpa-enroll sa nagkalain-laing pampublikong tunghaan sa Sugbo. Bisan og nangahanaw ang uban nilang dokumento, gidawat lang gyapon sila sa mga tunghaan. Hinuon iyang gikalipay nga wa magkuwang sa mga magtutudlo ang Cebu City Division. Kay may problema sa Cebu City kay ang kakulangan na mo sa maestra, muhire man ang city government ug locally funded teachers, and so wala kay may problema on that aspect. Mga estudyante sa Bukirang Barangay sa Sugbo nang ginahanglan sa mga gamit alang sa ilang pag-eskwela. Gawa sa mga requirements sa pagtungha, nahimong babag sa pag-eskwela ang pagbaha sa mga sapa panahon sa kusog nga uwan. Leslie Caminade Vistil, Sugin Liming. Sa ikapat nga adlaw sa klase, wala pa makareport ang tanang mga estudyante sa Dr. Emilio Osmeña Integrated School sa Barangay Butaog. Kakuwang sila mga requirements sa mga estudyante ug ang uban ikasulog nga tsinelas o sapatos. Si Ma'am Rosalie Cabrera, maestra sa 80 ka mga tinunan sa grade 5, nangita og paagi aron masangkapan sa mga requirements ang mga estudyante. Apan bisan sa kakulang sa requirements, wala kini makapugong sa pagtungha niining tinunan sa grade 1 nga si Joey Ulingay. Gatagan ka ni ma'am? Ha? Ha? Kung sa may kulang naman sa mga requirements. Ha? Okay na yung chinilas? Daghan jud ang among estudyante kulang og school supplies. Dayon ang among mga classrooms, mga gagmay. Dayon kulang pa jud may mga electric fan mo nang init niya. Mga bata pod ba maglisod po sila say kung labi na mo init na. Daghan jud kulang. Tabangonon jud mi. Sa pagsulod sa ting-uwan usa sa gikabalakan sa maestra mao ang paglabang sa mga estudyante sa mga sapa aron lang makaeskwela. Ug mutaas ang tubig, dili sila makaeskwela. Usa lang ni sa mga sapa nga gian sa mga tinunan nga mutungha dito sa Dr. Emilio Osmeña Senior Integrated School dinhi sa Barangay Butaog, diin giulagway sa mga magtutudlo nga delikado kaayo alang sa mga kabataan. Delikado man kayo kalang magbaha. Magbaha. Pero unsa man labi na kung magbaha? Mo eskwela ka or dili gyud? Sa kusog ang baha, di tag-eskwela ka maano ron ta. Delikado mamoy sa panahon guna mo din kami nag-elementary nagoy ko naanod namatay ba nga naanod sa sapa. So ang amo ani mag-meeting pa mi ugma sa mga general petisi ug sa homeroom. So magkuan mi sa mga parents ug unsay ilahang gusto. Nangando ang mga magtutudlo nga gawas nga mahatagan sa panginahanglan ng ilang mga estudyante nga magamit sa pagskwela kahimuan unta og taytayan sa mga sapa. Leslie Caminade Vistil, News 5. Kapitolyo, dili mo pasalig sa pagbayad sa Black Pearl Security Agency sa mga adlaw nga ilang giserbisyohan samtang walay kontrata. Matod sa Kapitolyo, risgo na sa security agency ang pagsugod sa ilang giserbisyuhan nga bisan wala pay kontrata. Sugin Limi, King Perez. Giklaro ni Provincial Bids and Awards Committee Chairman Attorney Orvi Ortega nga way gipasalig nga bayad ang Kapitolyo sa Black Pearl Security Agency sa pagdeploy sa mga gwardya bisan wa pay kontrata. Gipatin-aw ni Ortega nga risgo sa Black Pearl Security Agency ang pagdeploy sa mga gwardya bisan way kontrata ug way kalapasan ng Kapitolyo tali sa pagtugot sa pagpatrabaho sa mga gwardya. Kining Black Pearl, they actually took the risk, okay, to provide at this point in time their security guards with the understanding that they are still subject to post-qualification. Apan matod ni Ortega nga mahimong bayran ang Black Pearl Security Agency kung dili makapasar sa post-qualification process. The governor said, and the governor is also correct, that there's also what we call quantum merit, meaning to say, if they have rendered services in accordance with what they have rendered, they can also be remunerated. Samtang mipasalig si Capitol Chief Security Officer Loy Madrigal nga well-oriented na ang gideploy nga mga gwardya nga misugod sa ilang serbisyo ni atong Hunyo 1. I think majority there is kompleto naman. Maybe some of the areas are
are still need. I have to look. But part sa ilang duties, that they need to stay on top sa ilang duties, sundon ang mga palisiya din sa Kapitolyo. Gi-question sa Commission on Audit ang pagpatrabaho sa maong ahensya sa 91 ka mga gwardya sa Talisay City Hall nga way kontrata sukad sa buwan sa Agosto hangtod Disyembre sa miaging tuig. Nasuta sa COA nga nahatagan lang og license to operate ang security agency ni adto lang Nobyembre sa miaging tuig. King Perez, News 5. Nagmalampuson ang operasyon batok sa illegal nga pangisda sa amihanang Sugbo kagahapon. Tungod sab sa tabang sa mga gagmayng mangingisda nga napektuhan sa maong illegal nga binuhatan. Sugin limi, King Perez. Kung wala ninyo malinti, katong kami ni ito po rin na taga TV5, nga nadautan dito sa dagat, nawala man sila. Pagpatrolya na mo, doon ay nakatimbre. Sa gihimong operasyon sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force kagahapon, duha ka fishing trawlers ang pasakahan og kaso human sa mga kalapasan sa pagpangisda sud sa municipal waters dito sa lungsod sa Daan Bantayan ug pagkuha og mga endangered species sa kadagatan. Ang mga sakop sa trawlers nga Angel May ug Laura Rowella nga gikan sa dakbayan sa Cadiz, Negros Occidental mao'y magatubang og sumbong human na sakmit ang 190 ka mga banyera sa nagkalain-laing isda. Nasakmit sab kining nurse sharks ug seahorse sa maong mga trawlers. Din mo kantidad og gibana-banang 15,000 pesos matag kilo ang seahorse. Ang pagkuha og mga endangered species sama sa seahorse ug iho adunay 12 ngadto sa 20 ka tuig nga pagkapriso ug multa nga 120,000 pesos. Ang trawling operations mo ay lakip sa giingon ni Capital Chief Security Officer ug Anti-Illegal Fishing Task Force Team Leader Loy Madrigal nga 20% sa nahabiling illegal fishing activities sa amihanang Sugbo. Yung trawling man gud, dako kay silang reklamo ani kitungod daruhon man gud ang ilawom sa dagat ani pati ilang mga bubo kanang gamito nila para panagat para makakuha ani mga lambay mada. Ako sila gipasagdaan i-monitor sa nako sila para gid nga madakpan nila to kay ngano. Bisag ako, ilang masag i-monitor. Iyang nakita ang pagsumbong sa mga gagmayng mananagat sa mga illegal fishers sama sa trawling, dakong kalambuan sa koordinasyon sa kagamhanan sa probinsya ug sa mga apektadong komunidad pagwagtang sa maong mga illegal nga kalihukan. Mao nga awhag ni Madrigal sa mga mangingisda sa habagatang Sugbo nga musumbong sa ilang buhatan kung dunay illegal fishing activities sa ilang dapit. Mag-relay naman ko sa kanang kuan kanang itong mga small fisher folks. Sila man gyud ang pinaka-importante nga mao'y muhatag sa tuwa o kining giya. So they need to step up, they need to come forward. Kinang di man sila kinahanglan maibawan og kinsa sila ana. Mo-text man sila nako parehaan eh. Plano karon ni Madrigal nga mopahigayon og usa ka fisher folks meeting lakip na sa mga barangay tanod sa mga coastal areas. At least man lang na ako'y ikabilin o naami ikabilin nga makasustain sila. Kaya di man po kining tanang higayon nga ang atong gobernador magpabilin, ang atong vice governor magpabilin sa mga pwesto. King Perez, News 5. Doon na pa'y chance katong wa pa makapahimo sa ilang bakasyon. Kaya naay resort sa Mactan nga nag-offer ng kalaylaing water sports activities. Kay bisan og dili summer, tibok tuig ma-enjoy ang dagat dinhi sa Pilipinas. Andrea Patanya, Sugin Limi. Kinsay nag-ingon nga pang summer ra ang mga water activities. Dinhi sa usa ka resort sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, ma-enjoy ang nagkalain-laing sea sports tibuok tuig. Mao nga di angay mag-uol kun hingpit nang matapos ang bakasyon. In the Philippines, kita wet and dry season. That's why all year round, enjoy dyan nato ang kadagatan. Pertaining pa dyan sa Japan. Dito sa Japan, sa Amerika, sa Pita, dahil winter season, munang, dito ka ano Pita, adto tas Pilipinas, kailan kong sila, all year round. Nagkadaiyang adventures ang mahimong suwayan, sama sa banana boat ride, jet ski, jet boat, kayaking, sea walking, parasailing ug wakeboarding nga mapahimuslan sa tanang turista. Ang wakeboarding sa Mactan lahi sa wakeboarding nga misikat sa Camarines Sur kung diin kable ang mubira sa rider. Mas challenging kuno ang wakeboarding kung buhaton kini sa dagat. Monotonous man to, single speed naman to. Unless kani, pwede mo kapapili na pwede kung sa new pa o kanang mga novice, mga bagito pa, pwede ka, you will be the best dyan ka naman bago makapon, jet ski dyan.
Why jet ski? Dali makaton, dali ka maneuver, dali ka mapunit. I recommend wakeboardings for my age and people who are into fitness work, because wakeboarding is not just for fun lang, it's also for people who are into workout, because what wakeboarding hits is really the arms, the stomach, the abs. Samtang akong gisuway ang ilang parasailing kung diin paluparon ka gamit ang parachute. Sa dili pa ta mo parasail, usa sa mga labing importanteng proseso mao ang pagsulob sa atong safety equipment. Ug kauban nato karon si Sir Francisco, ang usa sa mga crew dinhi sa Serena Water Sports, kansang mo explicar kanato sa nagkalain-laing ekipo nga atong gamiton. Sir Francisco, unsa may tawag nato aning kaninang ubos? Kani siya ma'am, atong harness ma'am. Harness. Muna atong itaod Oo. sa tuang kanang dili sa atong Hawak? samputak hawak-hawak. Oo. Muna suportas tong hawak og samput. Sige daw, ato ni. Ato text one mga. Kani mga. So, sunubo na siya. Upo siya nya. Lingko lang ta baliw ma'am. Lingkod. Lingko lang ta. Diri? Ah, okay. Dayon. Nya ato ni siya ilak ma'am. Kay mo man ni siya magdaglak tong hawak. Oo. Nya Nya? kung maglak ani ma'am. Lock. Lock man ni siya ma'am. Oo. Nya magsuot og jacket ma'am. Life jacket. Jacket ma'am. Importante gyud ni kay para Importante ni siya yung jacket ma'am kay. in kasog matagas Kasog dagat. lutaw ra ta ma'am. Bitaw. Okay. Ang langyaw nga si Mark McCullough gikan sa Miami, Florida mao giisip nga original inventor sa modern day parasailing equipment. Diin niya kining gisugdan pinaagi sa paghimo og usa ka stationary parasailing platform niadtong tuig 1971. Paglabay sa panahon, nagkalain-lain pamaagi na ang mitumaw sama ni wind system nga atong gigamit karon din atong parachute ibula pinaagi sa usa ka single. Isa sa mga perks sa parasailing mao nga gawas nga ma-enjoy nimo ang pagkahayahay nga summer breeze, maligaw sab ka sa pagtanaw sa nindot nga view sa isla sa Subo. Busa kun buot ninyong ma-enjoy ang nindot nga dagat sa Mactan ug masinati ang lahi nga sea adventure, suwayin na ninyo uban ang mga minahal sa kinabuhi ang mga water rides kay it's more fun in the Philippines. Andrea Patenya, News 5. Baukad to ang 30 minutos nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, bisan tutob sa balita. Aksyon!